and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina! Karudi? Kamiri! Karudi? Kamiri! Salamat luwas ka. Kinsa ka nimong mga kauban? Mga kauban sila. Si Kasil mo. Kauban mo sab si Kasil mo ni Papa Sinto sa regional. Oh, mao ba? Kumusta, kauban? Kamiri! Kumusta na si Papa Jacinto? Wa ba say gitukod para nako, Karudi? Karudi. Ligunang imong kaugalingon. Oh. Nga naman, Karudi. Nga naman. Gagson ka na ko, mahal ko. Dali. Muhilak ba ko, Karudi? Kamiri. Muhilak ba ko sa imong isulti karon? Usa ka ka-revolusyonaryo. Usa ko ka revolusyonaryo. Maisog ang usa ka mapulang manggugupat. Maisog ko kay usa ko ka mapulang manggugubata. Ligon o kasing-kasing ang usa ka revolusyonaryo. Ligon o kasing-kasing. Ligon ko kasing-kasing kay usa ko ka revolusyonaryo. Dili matandog ang usa ka revolusyonaryo sa bisan unsang klase sa masakit na hitabo. Dili ko matandog sa bisan unsa hitabo. Ligon ang mapulang manggugupat. Ligon ang mapulang manggugubata. Ligon ang mapulang manggugupat. Ligon ang mapulang manggugubata. Ligon ang mapulang manggugupat. Ligon ang mapulang manggugubata. Patay na si Papa Jacinto. Ligon ang mapulang manggugubata. Unsa to? Tutuki ko, Karudi. Unsa to? Unsa kong tutuki ko sa pag-isul mo o klaro nga rin ako. Dili ko makaharong, Kamiri. Ang biyang imo naong kari sa kundukan. Patay na si Papa Jacinto. Basta hindi ayang akong nadungog. Pero dili na ko kaya. Dili na ko lingon. Dili ko lingon. Mary, Mama Yolanda. unsa kini ka tinuod, Rudy? Unsa kini ka tinuod? Kamere! Karodi! Unsa kaning balita? Karodi! Tubang! Isay-say ni Rudy ang itabo nga dili tinuod kay tinumo-tumo o ginimo-himo lang. Hilom nga naminaw ang tanan. Katuan gyud ang isay-say ni Rudy. Bisan siya mismo sayod apan tungod kay trabaho man busa mihulma sa iyang panagway ang tinuod sa usa ka bakak. Ibutang nato nga adunay nagduda o nagduha-duha ni Rudy apan sa asoy usab ni Kasilmo. Bisan unsa pay mga pagduda o pagduha-duha mahanaw gayot. Dugay ng patay si Jacinto. O gihilakan ko ang hinimo-himo niyang kamatay. Sud sa dugay mga katuikan, ako og si Mary nagtuo kayot. Nga dugay nang namatay si Jacinto. Apan usa ka kalit nga panahon, kipapas ang maong pagtuo sa diyang kalit kayong nagpakita nga usa di ay kabuhi si Jacinto. Kung unsa ka kalit kayong kamatuoran nga dako di ay siyang buhi, mausap karon ang kakalit sa hitabo o kamatuoran nga namatay na cute ang lalaki nga gimahal ko kaayo. Daw gawas nga daw kayo ang hikayon o panahon nga rin namo ni Mary. Sakit sa kaing mutiaw namo ni Mary. Pero sagdi lang, ang pagsabot raman kyud ang bugtong am-am ining tanan.
Ingon man gyud niini ang dangatan sa sama na mong asawa o ginikanan sa mga revolusyonaryong bayani. Kauban na nato ang kamatay. O sa kinahanglang andam kitang katawhan sa revolusyon na magkikauban hangtod sa kamatay. Hangtod sa nagpasabot, i-welcome nato ang kamatay. Gakso nato ang kamatay. Personal na kong itunol ang mapulang pasubok ngadto ni Manang Yolanda o Kamer. Ingon man kang Karodi na nahimong tipik o kabahin sa dugo ni Ka Andres. Mapulang gabi, akong minahal nga mga kauban. Karodi, sunod ka na ako paliho. Biyay lang una kami din Karodi. May importante kang mahibawan o si Carlos Yora ang makigsulti nimo ini. May dakong problema kining maungkuta o ang kamando ang probinsya. Unsay problema ka, Agnes? Naapil ang imong pangan sa maong problema, Karodi. Agnes. Sundan na si Carlosyo. O niyang tataod. Usunod sa ko nimo. Kameri. O Karodi, sunda si Carlosyo. Unya na lang kita magsulti. Human mo mag-meeting ni Carlosyo. Lakaw, Rudy. Unsa naman ka? Oh, sige lang. Biyay lang mi din eh. Pagsultiun na mo si Carlosyo. Excuse na ninyo, Agnes. Mama Yuli. Sige dong. Anong suping? Suping? Ay ko na sa paghilak mo nang yun eh. Magasige gani kagilak. Maghilak sad ko dire baya. May daman tong buwad si Rudy, Suping. Sala naman sa niya. Bulat. Karapalyas na batong buwara. Basig tangagon to sa iring. Hindi, lagi mawala na yung bulat. Lingkod ka, Rodi. Dili ko maglangan. Sa tanang kauban na to din sa kuta. Ikaw na lang awa may baw. May akong problema kining atong kuta o apektado ang probinsyal na kamanduan sa partido. Ngadto na sa kinaubsang pahin sa tibok probinsya. Ang hinungdan, mao ako. Ako ang hinungdan karori. Tungod kay nakasago. Taod-taod na ang nabuhat kong kalapasan o pagsupak sa alituntunin kung patakaran. Balaod og prinsipyo o tamdanan sa revolusyon. Imbis og angay unta ako nga magtutok, magpantay, magamping sa kalambo ug ikalig-on ingon man magpabiling limpyo ang putong disiplina sa mapulang manggukubat. Apan kipangunayan nako og pahid ug hugaw sa kawawan ang kamantuang provinsyal. Kipangunayan ko og yatak-yatak ang moral ug dignidad sa bagong hukbong bayan. Imbis ang pagtrabaho unta, angay sa masa ang akong giatiman, sukli sa kaayo, pagsabot o pagsuportar sa masa nga rikanato. Apan kiyatagan nino nako og kawawan. Litsi ni kinabuya. Nanakusa, mao nga akong pagpakiglang bigit sa kaminyo nga babae. Naunggag ilang tupoy tungod sa mong relasyon. Nahadlok ang iyang pana, diri ka na ako. Kaya ako man siyang ihadlok na NP ako o commander pagi. Kung tili niya biyaan ang iyang asawa, patyon ko siya. Bilayas ang iyang pana sa kadlok o kami na sa iyang asawa ang hilom nga nag-isipay nga may magtihayo. Ikaduhan akong paglapas o sa partido. Nakapangaw-kaw ko ang salapi sa partido. Napugos ko sa pagpagilabot sa panununan sa revolusyon o grabe sab kay kong pagkapuang sa mga babae. Tungod kay gikawat na ko ang kwarta sa revolusyon aron lang pagtagbaho sa iyang kafritso. Ano na naisilot kay gipakanaog kanay ko.
Adunay ni sanctions, nagipakanaog kari kanako. Naigo ako sa ikaupat na altitude punto 6. Numero 1, gamao ang re-education. Sa numero 3, gamao ang demotion. O sa ikaupat, gamao ang suspension. Tungod niya, may pakaraog og desisyon ang kamanduang provinsyal sa bagong hukbong bayan nga ikaw, Karoli. Ang mupulyo na kanako, isip commander niling maong kuta. Samtang nailawang pa ko sa mga kusina. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!